Daghan ko stock bahali na ha. Pero ako mga suki wala. Basi karo 2023 malugi ko ha. Ala, grabe ni si Inchik. Sa'yo pa kayo nagyaw-yaw naman. Kani, malas ni Pungsoy ha. Katili ni Iring. Walak siya kamot ba na anaw. Kani kag-stock to ba ha? Diskarte ko ani. Hay, migawa. Display na lang tari, tuba ha. Uy, Chik! Yatian ni mo, Chik. Sayuan ni mo nagyaw-yaw diri ay. Alangan. Ako tuba hinay kayo ha. 2023 na. Wala halin-halin. Basin, piki na imong tuba, Chik. Usa piki, bakuri ako tuba oh. Tamis kayo ni, gikan pani sa lubi. Patilawad ako anay gamay, Chik. Biyog, tinuod ba ni nga tamis? No. Ako ni gusto logi. Ikaw sige, nakatila. Wala ka payat-payat ha. Mao na, Chik. Mao din naman lugi ka. Kay ulit kay ka. Di ka magpatilaw na imong tuba. Ako dire ko ulit. Ako ni gusto logi na. Wala halin-halin. Imo patilawan. Mao gano, tilawan ginaton mo. Dili ko. Gusto ko bayad una ha. Bayad una. Sama na, Chik. Oy, ulitan ni mo. Oy, ulit yung kay ka ba? Dili laki ko ulit ha. Kakari ako ni gusto ni. Lugi ako ni gusto ha. Mala sa pungsoy. Basta sige tilaw-tilaw. Ako customer. Negosyo day nga. Chik! Ani na lang, Chik. Negosyo man na imo, Chik, no? Di asa maka na magpatilaw. Ani na, Chik, na ko'y offer sa imo, Chik. O sama na siya. Para mo kusog na imong negosyo, Chik, ako magdalag tao padong diri ah. Ikaw dala tao. Para inom ako tuba. Kani kay negosyo man yun ni imo ah. Mangayo og komisyon. Dili ko sugot ha. Kaya ako kapital ani dako kayo. Tapos mangayo ka komisyon. Grabe ya puning inchika ni ko reputa pud nimo eh. Ako nagay magdala customer diri no, rumalinan ka. Sige, pila man imo komisyon ani ako tuba. 50-50. Dili ko sugot. Lugi inchik. Dako kapital inchik ani tuba ha. Murag dako kay 50-50. Ani na 60-40. Dili gihapon ko sugot. Kasi gihapon inchik. Lugi gihapon niya sa negosyo ha. Pila na imong gusto? 95 ako. Imo 5 lang ha. Na, grabe ko ruputa nimo, Chik. 5% ni 10% na na, Chik. Sige. Sugot ko 10% imo ha. Pero unsa man imo style ana. Dali ra kayo. Isabot ra nako, Chik. Sabot ra nako. Sige. Hello, Jennifer. Namuhi na mo diya sa SMC. Sundo na tika diya basta itong sabot na to ha. Namuhatpit sa ta ha. Hey! Uy, pre, putik kamay na. Nagamit na po lagi na ni mo yung bumblebee, pre. Kabalo biya ka nga hinay kay pamasahero karon ug mao ni akong motor nga swerte kay sa kuha. Ito mo ba yan ang Grabe. pinakakusgan ng mga motor, Grabe pre? ni maka-pick up og girls ni. Musa kay guna upat ka chika mo ko na nag. Tulo na lang ron, tulo na lang. Tulo na lang masabak. Dali ya. naman lang sa mga flat good. Ay, bitaw. Pero ang pamiliti dungag 5 gyapon din Amo, ako. gyapon. Pero lahi pa yato pre, si Mr. Lim. Wala ka dire? Wala pa man, pre. Berniundang naman tayo itong pamasahero to. Kay wala na magong motor ato, pre. Na-embargo na sa kumpanya. Simulay motor. Uy, palibak ko. Kamo ba manlibak mo ba? Wala yung amigo ba? Pinalibak, Kamusta istorya nyo? na mga ka. Kamusta yung pamasahero diri ah? Wala lang, nala ko yung kontak niya, sunduon nun na. Huy! Grabe, Ayaw, si MC ayaw. Girls! SMC Girls. Uy, ikaw, kamusta yung pamasahero? Masugot, mo ko bisag-asar ang pamasahero. Pero basta walok lang, tanan, Basta tulo lang minimum sa Tulo kay lang ang Jimmy, minimum. Ano na lang sa pre? Ayaw lang sa tusundua pre. Ikaw ay sa pamasahero. Binuang na kay kahatag sa kong pampalit bugas. Dili na pampalit bugas pre, pero good news ni. Say good news. Kabalo ko paborito ninyo ni. Usa man na? Manlibre kog tuba. Kana! Ay tuwa na. Tuo man kaingon may ka na. Embargo yang motor. Pampalibre na kay tugasa. Tugasa makagikag pangorta nimo Ikaw, dede. pre. Talan, Parang kita man kay Capri. jamingon ay. Dili lagi man libre, lagi kog tuba lagi ay na mo sigdagang istorya. Dira sa bang gusto mo mainom mo dili. Gusto mo mainom pero sure day na. Sure gali nino buang mo siguro. Say pagka-sure ni mo, embarguhan, may kag motor. Mo man. Tuka mo tutumog chismis ba wala mo ko na embargoan og motor. Saman mo ba no dili? Sino? Ako mo libre to ba? Decision pre. Tara, pasita. Pero sabot na to pre ha. Tuba akong ilibre sa inyo ha. Tuba, ha? na to dito ba man jud. Tuba gani. O gani. O sige na larga na ako drive pre, sa Ano yung motor, pre? Wala pa gani ako motor no gikwa. Basta ay na dalang istorya. Wala ka libre bitaw ni. Gani libre ni. Tara sige pasakyan na. Ako ikwan be ako drive sa imong motor be. Magsunod ra ko sa imo ha. Magsunod ra ka pre. Sa mahubog gani, pre, ha? Oh, sakto ra hupo kayo.
Asa naman taon ko, ay mura makagwala giuhaw. Tinuod yun di ay, dala siya kauban, daghan. Salawa. Galaw-gawa gimingaw jud kaning lugar pre. Remember Madugay this na kayo place, kung no? gusto mo inom diri pre. Ugay na kayo kung tilaok pre. Mo ganing Basta. Baso na ko na mo ganing gidalata mo diri ano kay kabalo man ko pre. Nga mga uhaw na kaayo mo kay sige ra mo pa masayro. Tinod, tinod. Tao hawa. Pero tinod, jud pre, kay mo bangka ni. Ako lagi mangimbita balay kog dili ako mo bangkaan eh. Kana mo among gihulat sa imuha kay sige ra man kaog kaon para sa imong kaugalingon para na pud sa muha. 2023 na nagbago na ako sige na. Wala na taran Ay, na. pero i-briefing sa tamo, briefing sa Briefing mudaan. sa man din itong buhaton di ay. Lahi na ba tag-iya na dira pre? Dili na di si Uncle Chong. Dili na inchik na tagiyan na. Incheck. Oh, dili na si Chong man to dati. Dili na si Uncle Chong pre, inchik na tagiyan na pre. Kalaw ka basing mahal na dira. Ano ikaw may mo gasto? Oh, gani, dili ito si Uncle Chong kay dati Chong man to. Ah. Karon Chang na. Chang pero lalaki ka po na pre ah. Binuha Ay, mo na Chang, lalaki na, oh. Mr. Chang. Mr. Chang na siya. Saman pre. Tara, ako may gasto na. Gani mo pa ikaw maguna dito lain pud kami mo. Dra, dra. Tirada dito. Check. Okay, lapit na swerte ha, na anak customer. Ay! Ale mo, dare, customer ha, Check. Check. Mga tropa na ko na. Check. May pakita na mga tropa na ko na. Okay, mo ni, mo ba? Mo ni, oh. Mo ni, mo ingon? Mo ni ako ingon si mo kay kanina, di ba? Ah, Kato ni anak ko si Muha nga magdala ko customer. Okay, sila Sila mo na dito. lang buhaton karon check. Tagain na lang kog tuba. Tuba. Oh, kuha na ka tuba. Relax lang mo Oh, rin relax ha. na, Ako oh. kuha tuba. Pre, Pre, pre. tuba ha. Oh, pre, lingkod na dira, pre, lingkod. Relax lang dito mo dapat pre, dito mo na pre. Oh, relax Amigo lang to, mo pre. Amigo lang ko na inchik. Kabalo mo kana sa inchik na siya. Hilo na nga pagka-inchik. Di Hilo? na inchik pa inchik rum na gideport rum na gikan China. Ano, deport man na pre. Alangan kinang negosyo tuba sa China nya way lisensya. Ah, mo di ay mo nagtuba-tuba lang siya diri ah. Oh, ayan, gusto siya tuba diri. Bisag, nga kuripot mo na. Ay, check ali na diri, check ato nang tuba diri, check pe. Basig expire na yung tubag. Dili legit na pre, legit na nakasimhot ko na. Made in kanina. China ni pre. Dili na made in Philippines eh, pero tsara yung made in China. Para inyo ha, tuba ha. Oh, Kamo first customer, lami kayo na. ha? Lami kayo na, Oh, check, Dili lami. mo bahay, ana, dili mo Pinamana bahay. ni check. Lami kayo na. Sige na, check. Ito na ka, check. Sige. Salamat kay ina ko kung kulang pa yung tuba ha. Oo, Kaya ako tama. aton isa pa galon ha. Tama, galon. Sige. Salamat ha. Salamat. Pingan ako ni pre kay. Kasi nagduda mo pre ba nga dili ni tinud yan tuba. Bi parang made in China siya, made in China pud mo tuba. Dili diaran ni mga kalbinan diri. Sharp ni unay kat-kat anang lubi pre. Oo, siya ra pre kay kuripot kay pre di mga hatag bahin sa uban. Pre ako yung una mo inom pre. Imna. Basi mo kaingon mo ba peke yan Oh, tuba. galing no, hotdan na lang isa galong kisting no. The best kayo pre, bisang paglahi ng tag-iya pre, walang kupas ang tuba pre, maurag yapon. Ikaw sunod pre. Inom. Hotda na pre, una pre, hotda na. Ni pre. Pila bayan ako ni pre. Wala, Ay bayan ako sa galon pre ba? wala na pre, libre gina ko Ay na libre dapat ni libre abi na libre mo dai ni. Palungagi na tulodaan dito pre. Oh bala ni pre. Ready na dra check, sige na. Hangul lang kay mga tuba niya mga Ah, inom. Ah! Good shit.